Kajin, Ano man? naka-istoryan mo. Ano yung storya? Naka-istoryang ni Kajin makiat. Mag-istorya ta bahin atong bata nga maro. Bata na maro? Naka-istoryan mo be. Unsa? Bahin ato katong bata nga maro. Bata na maro katong Oh. atikon? Oh, atikon kina siya nga bata. 4 years old pa na siya. 4 years old. Oh, gamay pa. Gamay pa kayo na kanang Kinder bata. pa, magkinder. Oh, basta kay 4 years old pa na siya. Gamay pa kayo na tanan pero maro na kayo sa tanan. Maro na Wais kayo? 4 years old pa pero wais na kayo. Atikon di kayo. Oh, atikon kayo. Kanang subuon siya siyang mama, mana diyang mama dong. Unsa man ma? Kuago dong kanang kuan dito dong silhig dong nya panilhig dos luyo mana rin. Unya sa mo ay kay sakit kay kuntihan. Mana rin na siya. Oh, maro kayo ba? Atikon kayo eh. Oh, atikon kayo. Mana yang mama nga. Dong. Mana siya. Oh, unsa man ba? Kuago tong silhig dos luyo dong nya. Panilhig dito dong kay daghan kay sagbot dong nya mana rin na siya. Ay. Sakit man kuntihan. May unya sama kay sakit akong tiyan. Mana rin na siya. Saan si atikon kayo? Maro kayo na. Sakit tiyan. Oh, maro man kay bata amaket kay grabe man siya kautukan kay wais kay ba maro kay siya. Boto gisugon siyang mama niya kanang ato mana yang mama. Dong. Kanang ipusa tong kanding dong. Kay kanang gabi na niya. Magabian niya to didto mo ato mana na pud siya. Unya sa gud ma. Kay napa koy gibuhat diri. Doon Nya, sa kanibata. wala gibuhat day, gaduwa na day. Sige, suwat-suwat ba na? Oh, gaduwa-duwa ra day siya. Wa siya gibuhat. Gaduwa ra day. Ate ka. Boto. Anan pud yang mama sugon pud siya. Dong. Boto. Oh, unsa man ma? Napa koy gibuhat diri? Pag sagop sa tubig dito ka kay watay tubig mainom. Moto ni anak siya. Unya sagot kay busy pa gani ko rin na pa gani ko gibuhat na unsa ni si mama ay moto. Naunsa siya? Sige, buhat-buhat Moto, atikon kayo. Ay ana yung nahan. Unsa naman ni bata? Ah, Kung kita na grabe. pa na. Unsa ni bata? Ah, grabe. Pila naman to kasugo akong gisugo ni niya. Unsa naman ni Ang bata? Ah, kanding wala ko dyan gikuha. unsa naman ni bata? Ah, pila naman to kasugo akong gisugo niya. Wa pa magiusa nga natuman. Wala jud. Oh, wala pa. Kanding, nabiyaan na dito sa kuha layo. Oh, kay sige mlag maro ang bata ba. Grabe maro Masakit-sakit niya. Pwes old pa gani maro kay tanan. Moto. Sakit-sakit yan. Oh, moto nga. Ni anak yang mama. Dong. Nga naan po siya. Oh, nga naman ma. Dali go dong. Nga na ba? Napali ko gibuhat diri. Dali diri ba? Moto nga anak. Napali ko gibuhat diri. Sige, napagoy buhat dire na nabi ka duwa dire na dire sud. Moto. Ah, ihang mama kay kanang gakuan man na. Kanang gahukad man og kanon niya. Naisud ang lami ka ba fried chicken ba manok. Manok ka fried chicken. Sige anak yang mama. Dong. Moto. Oh, lagi ma. Ali diri ba? Moto. Ansa. Anak ang bata pati maruah. Saan si mama? Ay sige, nagtawag na to. Naraway sud dito fried chicken kalami anak. Oh, wa siya kibaw day yang mama gahukad ba yang sudan lami kay fried chicken. Wala wala kasi kasimuto na. Oh, wa man siya katimaho. Mo to. Anak din. Dong, dali ba? Anak di bata. Kapoy ni mo ma ay baw napatay gibuhat diri ba? Sibot Manugo naman pug ka. Mo to ni anak yung mama dali kay naghukad nako mga unta. hala nansa siya, nansa. Mo to ni anak siya. Karon maoron ma. Gadagan din siya. Karon maoron na. Wala ko gusto. Sang bayo. Oh, gadagan ang bata. Grabe maruang gadagan. Pagkaunang mudagan siya. Okay. Sugo dili. Oh, kay pagkaon man di tinyang aptika. Grabe maruab ta kay gitawag siya siyang mama kay naghukad naman niya. Lami pud kay sudan fried chicken nga manok. Gadagan ang katong bata. Unya. Karon ma, maoron ma. Nakarunjot. Asugo. Di tumanon. Ah. Kung tingka na dagan. Oh, basta tingkaon gadagan ang bata. Grabe maruab ta. Pero subuon siya siyang mama susdagan kay siya rason. Naunsa may batare. Oh, pero tingkaon na gani wa na gadagan siya ay kay lami pud kay sudan fried chicken. Kung di lami ang sudan. Aw kung di lami ang sudan, moingon to. Unya sama kay sakit kong tiyan. Or di na. Gutom na siya. Hala gutom kay bati man ang sudan di siya makaon. Mamaro siya moingon ra siya nga. Unya ra man kay sakit kong tiyan. Sus, butag sili. Ano namin nuna. Ah, oo, pwede naman magkuhan siya sili o kanang suka o patis niya. Tangag sili, awa na sauce na. Okay na. Timplahan patang bitsik asin, awa na sudan na. Waray. Ah, mao ni paborito ni Kajin. Berito na ko. Dalang 10 ka sili. Pwede ranak na ko. Sus ni Kajin, ampay kina siya hang bisag unsa pa na kahang basta lami lang pagkatimpla mo kaong ginas ni Kajin. Kanan, ko ano sili mga hanghang. Ah, ganahan siya halang. Mao na iyang paborito nga pagkaon kanang mga halang Halang ka ng mga nay, mga sili. sili. Ang nay mga sili. Pwede magibutang ang sili. Ang kwanto noodles sama magitag butang sili. Ang kaon magina ko. Lami Oh, kayo. ang noodles butangan yag sili. Hang nga noodles ba kay hot and spicy pero butangan pa gyud yag sili di siya makontento. Lami man. Lami ay Mas magbutang. ganahan siya halang kaysa kanang dili halang, di siya ganahan mo kaon guway halang. Ganan, magikog pansit kanton. Ah, Hang kayo. Unya kung nagustuhan niyo mo mga video magyat, Please like please share. and subscribe.
Please subscribe sa mong YouTube channel Probinsyanong Kaya. Thank you.